Nagkadaghan na ang nisuporta sa optional face mask policy ni Gobernador Gwen Garcia. Ang League of Municipalities of the Philippines Cebu Chapter nga gilangkuban sa 44 ka mga local government units mipadayag sa ilang 100% nga suporta sa maong polisiya o gani giadapt nila ang Executive Order No. 16 kun ang optional nga paggamit sa face masks sa mga open o well-ventilated nga dapit. Samtang si Quirino Governor Daquila Cua kinsa mauusab ang National Chairman sa League of Provinces of the Philippines o presidente sa Union of Local Authorities of the Philippines kun ulap na mahayag nga sila mismo gikonsiderar na ang pagpatuman sa optional face mask policy. Ang maong pamahayag ni Gobernador Cua gihangop ni Gobernador Gwen Garcia. A refreshing voice spoken by the President, ULAP President and Governor of Quirino Province, my colleague in Congress, Governor Dax Cua. And I call on all local governments to remember that the Constitution mandates our local autonomy. Sa iyang bahin, si Cebu City Mayor Michael Rama mimando na usab sa kapulisan nga dili manakop sa wala mag-face mask. Matod ni Rama nga inay sa pagdakop sa wala mag-face mask, mas angayang i-focus sa kapulisan ang ilang mga kusog og paninguha sa pagpakigbatok sa kriminalidad. Kahinumduman nga una na usab nga mipadayag og suporta sa polisiya ni Gobernador Garcia sila si Senator-elect Robin Padilla ug Senator Aquilino Coco Pimentel. Ang opsyonal nga paggamit sa face mask usa na karon kabalaod dinhi sa lalawigan sa Sugbo subay sa pagpasar sa Hunta Probinsyal sa ordinansa kalabot niini. Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo.